Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dili ko ganahan og suway. Kaway klaro ang pong nga suway. Ang gusto nako nga buhaton gyud nako. Dili ko ganahan anang ingnon ko. Nakasuway ka nagpatay og tao? Ang gusto nako nga ingnon ko nga nakapatay ka nagtao? Dili suway. Kung dili buhaton gyud. Mo na nga musugot man di ay ka. Mutugot man ay ka nga magkasulti silang Greg ug si Ina. Wa man ay problema nako. Wa pa man ko makapatay og tao, aw. Masuban ko ni Ina kay siya may labing unang tao nga akong mapatay. Tingog. Kung lain ka pang tao, ingnon ta ka, nga hilas kayo kang paminaon. Pero kay anak ta ka, mituo ko nimo og misali ko nimo, Jonas. Lupig pa nimo si Tonton kung ikay manorte, Jonas. Bisan gani si Tikoy. Pagmatngon sab ni Tikoy, basin unya. Pag o kapaganing miingon misalig ka nako. Unya pahinumduman ko nimong parting tikoy. Bisan magbalit-ad pang kalibutan. Way pagkabugto si Tikoy ug ang amahan ni Ina. Ibaw na ko. Dili ato si Tikoy. Patyan na lang na si Tikoy, dad. Ayaw. Ayaw. Bata-bata pa na si Tikoy. Daghan pa nagsabaw. Wa pa na mag-ugas si Tikoy. Tupsan pa nato nagmaayo si Tikoy. Sa tubo pa, lami pang pang-uson si Tikoy. Magkamao ka na yung ng mga termino, Jonas. Ha? Nagpaniid man lang ko nimo, dad, kung manulti-sulti ka na. Unya magsigi ka pagpangutana. Diin man ni maliwat bataa. Ari day ka maliwat na ako. Anak yun nimo. Daghan ang mga buluhaton. Nga mauntay buluhaton, Greg. Nga nalangan, Jonas. Kana, tungod nimo. Ang tinuod lang, sa akong tanaw nimo, ang kang bata, ang sab nga hingkod. Ayaw lang niyo pasulti ang akong anak. Tutuki lang siya ninyo. Og makaingon mo nga, bata pa guys, Jonas, pero pasultihan ninyo si Jonas. Dasok na ang kaiba o kalams kinabuhi. Ingon ka, anak, Jonas. Sa dihang, miyamar ka na ko nga gusto kang mutilaw o karne sa babay. Di ba giingnan ka na ako? Okay, pagpili. Ako lang may baho. Naidagan! Pero ang genius na kong anak, ang anak yun ni Greg, nga mao'y akong sinaligan, mao'y gusto. Ug mao kadto nga napugos ko pagpapriso ni Greg. Ug sayon rakayo nimong gilamoy si Yena. Ug sa pila pa lang gani ka mga adlaw nga gipabakasyon nato si Greg sa bilangguan, nagtipon og na ang mga patyo noon nga mauntay pamatyo ni Greg. Mao nga dili pwede katong giingon nimo nga patyo na lang nato si Tikoy. Kay ipahinay-hinay, ipaanam-anam na kugbuhat ni Tikoy ang mga buluhaton ni Greg. So, genius kong anak, dili pa nato patyon si Tikoy. Sa ako nang gikaingon. Sa ako nang giingon. Daghan pagsabaw si Tikoy. Daghan pagduga si Tikoy na matod pasab nimo. Nindot pang pang-uson si Tikoy. Suman, nagtuon na to si Yena. Aron magpabilin kang mag-play safe, daddy.
Hatagi kog numero nga tawgon nga makontak si Greg. Ako nalay mo adtong nina aron masabot niya nga wa kay labot sa akong gibuhat niya. Wa kay labot sa akong pagyong pagabuhaton niya. Hi, Yena. Naoroy ko da nga malipayong balita para nimo yen. Ibaw ko. Malipay kay gyud kaya ini. Ako ni gibuhat kay naluoy kay kunimo. Yena. Tawgon ako ang imong tatay Greg. Aron magkasulti mong duha. Magkasulti lagi mong duha si tatay Greg nimo. Unsa man? Nalipay ka? Nalipay ka ba? Oo, nalipay ko. Salamat. Okay, yan. Sa di pa na ako tawgo ng imo umahan. Sinaw kay nga akong armas, no? Mahal kay ni. Daghan ang naibog ani. Wa pa ni makapatay og tao. Pero kung masipyat ka, kay mong sultihan sa tinuod si tatay nimo Greg sa kung gibuhat nimo, ikaw pagyud unya ang mapatay aning akong armas. Nakasabot ka na sa kung gisulti nimo? Nakasabot ka ba sa kung gisulti? Nakasabot. Basta magkabatid lang ko sa tingog ni Tatay Greg. Ikot na ka na ako. Dili ko masambong ni tatay ko noon sa imong gibuhat na ako. Gusto lang ko makapatid sa iyang tingog. Wa man yena. Wa man ka nakupugni. Kung musulti ka niya, gawas nga mamatay ka dayon, mamatay sab si tatay Greg nimo. Kay mamatay sab siya, dili sab siya magdugay, kay ipapatay sab nako siya. Mauna ayaw gyud kamug yung duha ang mawag sa kalibutan. Mga matay mong duha, nagkasabot ha? Ako bisaan. Dili ko matukan. Dili Dili. nagda. Sorry po, off na po ako eh. Tsaka alis na po ako. Dumating na pong karilibo ko. Tsaka nalubat rin po ang cellphone ko. Nabusa na battery. Sige lang, sir. Dagang salamat, sir. Alis na ako, buddy. Ikaw nang bahala sa kanya. Anugon? Basin manawag na sila sa Sir Leon kay miabot na sila sa ilang bahay. Saon ka na ako ini? Suwayan ba ka na ako? Kining laing gwardya na ako? Makahuwa ba ka ako og cellphone niya? Magandang hapon, sir. Mahimong manghuwam og cellphone sa iyo? Murag wa makadungog. Sir, pwede makahuwam og cellphone? Wa gid makabati. Sir, mahimo makahuwam og cellphone sa iyo? Igo na sing milingi na ko. Gitutukan man lang ko niya. Huwag mo tingog. Okay, sir. Mao di siya. O, Tikoy. Mao ka ng animal ang dako. Kuhaan na ako pati ng Sir Leon. Kunhon ba ka? Ingon man gyud ana ang process. Okay, sir. Dili ko gustong magdugay pa ng tawhana, Tikoy. Usa nga to sa tulok adlaw, sir, sa pagsudsudod nito na. Mga wali makadlaw, kuha nito na. Ayaw lang kalain nga nung nag-apura ko. Ikaw na karon ang akong sinalikan. Samtang wa si Greg. Kalingawi o nagpamuga ang mga tao nga bughaonon ni Greg.
Malangkaw na ko, sir. Go! Nakatawag na ka si Jonas ni Greg. Unsa na ka resulta? Basin gigamit lang. Kadiyot lang ha, yan na ha. Dili makontak da. Daya lang ko gotro ha. Oh, yan na yun. Ha? Naana? Oh, nandiyan na. Nakontak na nako. Dali oh. Tay Greg, kirip ko ni Jonas. Kinsay magkatabang na ako, Tay Greg. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Bisan giunsa na kog dial ang maong numero yen. Dili gyud makontak. Kapila na ko dial, di gyud makontak. Gisuwayan ka lang nako. Mutug-an kay gyud ay ha. Pauli na ko sa amo. Maluhay ka na ako. Tug-an ka gyud ay ha. Patihan na lang ko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!